Nangatumboy na. Ang atong weather makatumboy may gala. Ayan na. Si Maria Pilingera o si Kuan natumboy na sila may gala. Tungod sa tugnaw. Wala ko'y kahalok. Brian G. Gusto ginawa Brian G. Inhale, exhale. Ilong ipagi. What's up, people? And next stop, mapit na. Pag-asawa na pasagdanan. Batong ka ba? Oh yeah, good day people. Sa tanan mga nagsunod sa among pagsaka sa Mount Apo, dagan salamat. Yeah, that's my mom. Ako ng mama. Prime Mignaw no, halim ha. Pandagan na yung nga Prime Mignaw. Comment below kung Prime Mignaw. Wala, muna akong inahan. Ay, guwapa. Yep. Thank you ma. Akong pagkakulot niya siya. Okay ba kong buhok? Okay. Anyway. So, nanata sa last part sa akong video sa Mount Apo. And ang pinaka-lisod nga part sa pagsaka naman sa Mount Apo is katong boulder face, katong mga daguking nga mga bato, katong mga aso-aso, lisod yung kaayo, as in. And nakaabot namin sa crater, kaya siyempre vulkan man yung Mount Apo, just sige mo kabalo. So dito namin sa crater, ug abi na mo nga muna to, dili pa di ay. Musaka pa di mi, tapos after sa peak, abi na mo muna to, di pa gyud ay mao. Sa kakapoy. Okay? Anyway, before anything else, daghang salamat dahil sa Blue Energy kay tungod kay sila may naghatag sa among gasolina from Cagayan to Davao, Digos Davao to Cagayan. Wow, daghang salamat Blue Energy. Oga, in fairness, just in case wala pa mo nakaadto sa ilahang mga gas station, nakaadto mi sa ilang gas station, nindot kay ilang CR. Tanawa galing. Again, thank you very much. Daghang salamat sa Blue Energy. And ito na ang sumpay sa among pagsaka. So sa crater padulong sa peak. Amazing. Tugnaw. Look at that. Yes, amazing baby. Clouds. Guys, we finally reached the peak. Walay clearing oh. Puros ra mga kuan. Panganod. Ang mga batanon ang mga nakaabot og una. Yes, Sir John. As well expected. Siyempre. Puros pangano. Dry. Kumusta ang messy feeling? We are top. So ito isa lang sa mga peak. Sandan yung isa? Ang tulad dito ang signage ko yung Mount Apo. Ah, so kailan pupunta pa tayo doon? 10 to 15 minutes lang. 10 to 15? Ito sa crater lang taagi. Ha, babalik tayo sa pangyagyan? Yes. Ay. We are invading Brother Bernie's camera. So, gawala kami sa Mupan Kauban and we just want to show the world nga unsa siya matulog. Kung naa siya sa peak. Nagyapon siya ka-vlog. Gabi ka ba? Bisa natulog. Yaw-yaw.
nato. Pero kung makita ninyo karon medyo ka-fags na gyud oh. Yan na, fags. Wala pa gyapon kaabot sa oras. Time check. Anong oras na ba? Okay, capital. 9. Supposed to be nanamong breakfast pero wala pa gyapon kaabot. Ang among usang kauban si Taririt. Sila tanaw na kinakusay na yubmuts na. Nangatumboy na. Ang atong weather makatumboy may gala. Ayan na. Si Maria Pilingera o si Kuan natumboy na sila may gala. Tungod sa tugnaw. Excuse me. Ilang degrees ba tayo ngayon? Karon po kitag jacket nga apil na ang i-zipper. Okay. Oh, lamig. Oh, lamig, di ba? Oo, super. Ang iyang asawa, wa na ni padayon. Tama, Brad? Oh, wala na. Unsa ni Balik tabo? na siya sa kuan, balik na siya sa kampuan kay napakog yan tuod sa bato. Di nakasubida. Sabay sa dabi unsa may mo makomment karon nga wala imong asawa sa peak. Goal ba ko sa feeling mo ron? Ako feeling ron, I'm sad, pero I'm happy kiniabot na ko diri. Kung nagtanaw siya ni nga video ron, unsa imong message sa iya? Mine. Para ni sa tandua, I love you. Wala. Wala ko'y kahalok. Ang tiyan nagputoy na. A few moments later. Finally naka-breakfast na gid mi. Ah! Dabi. Nasta sa Tura ang pick ko. 2008 meters above sea level. Pila ka degrees ni? Pugnaw. 16.8. 16. Tipil tumbang. Gitarista sa Piaok, ni-survive siya ang among official na sweeper. Wah, kulbak yung kalon ni attorney, nakaabot yun ng kalua adres Mount Apo ba? Kira kay attorney no? Kanyang dapit dagat. Oo. Siyempre, mong drummer na mo Brad. Asa mo Brad? Kira, gutom na kayo. Action naman ako kasinggit, yun naman nga di na makayang ginawa. Maghiko na, mambak na, maghiko na ako. Pero ang tuod og tiil, okay ra? Kaya mura maging pinakakuha na to. Kaya lang, nag-iisa sa to ang wala kapadayon. Wow, ipakita niyo mga kananan nga pink. Actually, bawganan na sa iro may gala. Pero pwede di gamiton diri sa bukid. Pamahaw pa niya, pamahaw. Na-lunch lahi. Bray, wala tayo rice, Bray. Mutabok pa mi actually. Dito sa Pikas. Sa Pikas nga peak. Kani peak 1 ka to per peak. Ang injured ang tiil. Juan, kaman. Pera ka tol. Problema ko panaw. Sakit yung tiil gan. Kaya. So, gilang. Nagamutan dito. Oh? Brian G. Gusto ginawa Brian G. Inhale, exhale. Ilong ipagi. Finally, naabot na mo ang peak. Unfortunately, di pa hindi tumao. Yes, dili pa tumao. Kaya kailangan pa may mulakaw 15 to 20 minutes para mobalhin sa katong pinaka-peak na yun. Oh yeah. So nilakaw pa mi, di-backlay pa mi, and neto na gimi sa pinaka-peak. Rolling. Tol, salamat kay Tol. Oh yeah! We made it baby! This is it! Para dili fake news atong ipakita ang signages. Oo. Abi balag fake news. Abi siting abi narat tayo sa No. Oh, no. Oh. Oh my God! Mama, Papa! At least this Minoria nakaabot gyapon. Ibutan ng napkin diri at least ang napkin nakaabot sa kuan. So, nag-cover na may ato, sir. Manang. Tamang gusto. Ay, nag-cover Oh yeah. Yun na mong pick. I made it! Move ka dito. Sige pa, move ka gamay. Okay, lahi mo yung protect ko.
Give it to you now. 눈빛 쏟아지는 말. touch. 하나뿐인 말. my lover. 내 머리부터 boom boom 내 발끝까지 boom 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 boom. Ayun na. One, two, three, go. Give it to me now. Give it to me now. Touch. Ulang pa! Nagutot siya! Kuha to sa video! Ito na lang, Superman niya to. Ayun na po! Recording! Ah! Uy, 5 seconds! Uy! 3, 2, 3, 2, 1! Ay! Oh my God, we made it! Urahik, mag-ingay! Oh yeah! Pasensya na mo sa among bugas-bugas na ako ha. And nako diri karon sa taas sa Mount Apo, we made it. Dati postcard ra ko makakita. Pero karon na nagimi diri, naka-uniform pa mi. Daghang salamat sa tanan namong mga major sponsors. Daghang salamat sa Fighter Wine, Resto Frino, daghang salamat. Tailor-made sa among nindot kay nga jersey, daghang salamat. Blue Energy ang naghatag og gas sa among van nga Just Julo Rent a Car. Daghang salamat. Salamat. Grabe. This is it.